Unya, gihimo ang 7 last words na malangdong usab kita. Unya ang veneration, unya pagkahapon na outside procession. Grabe. Tuloy-tuloy ang atong pagsakripisyo. Sa sunod adlaw, gabi, gihimo nato ang Easter Vigil. Kung diin ang atong kasaulugan, pila usab ka oras niya mo, siguro sobra duha ka oras. Unya karon ni mata na usab kita pagsayo para niining kasaulugan ang sugat sa atong Ginoong Hesukristo o sa iyang inahan nga si Maria. Busa na kayo na po siguro kadaghanan ka nato kung dili man tanan gibati na o kakapoy. Pero nga nung gihimo man nato kining tanan, nga hanumang nagsakripisyo man kita, nasayon kita kakapoy, gipamaula na ang atong lawas. Pero padayon lang ihapon kita sa pagsakripisyo tungod kay gusto nato nga suklian ang sakripisyo o gugma sa atong Ginoo para kanatong tanan. Kay una ang Ginoo man ang nahigugma kanato. Busa ang atong sakripisyo nga ginahimo tubag lamang sa mga sakripisyo usab nga gihimo ni Kristo alang kanato. Busa kung nabati man nato ang atong ang kakapoy, muingon nato ayaw pagkapoy-kapoy. Laban lang, padayon lang ta sa atong panaw sa kinabuhi. Kay nga naman ang Ginoo wala usab siya gikapoy sa pagmahal kanato. Ang Ginoo wala siya gikapoy sa pagsabot kanato. Ang Ginoo wala siya gikapoy sa pagpasaylo kanato. Bisan og pila pa kahigayon nga kita nakasala kaniya. Bisan ang atong mga sala pabalik-balik na lang, wala siya gikapoy sa pagpasaylo kanato. Kay lagi nagtuo man kita usab nga ang Ginoo, God is a loving God. God is a merciful God. God is a faithful God. Amen. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo sa grasya, sa gugma, sa grasya, sa pasaylo, sa grasya, sa kaluoy. Maigsoon, dihang namatay ang atong Ginoong Hesukristo, siya gibutang sa lubnganan. Unya ang maong lubnganan, gibutangan og dakong bato, gialihan og dakong bato. Nga naman, aron dili siya manimaho, kay patay naman siya. Nga naman, nagibutangan og bato ang iyang lubnganan, kay aron nga dili siya kawaton. Nga naman, nagibutangan og dakong bato ang pultahan sa iyang lubnganan, kay aron nga dili siya makagawas. Nga naman, nagibutangan og dakong bato ang pultahan sa iyang lubnganan, kini tungod kay aron nga magpabilin siyang patay dito sa lubnganan. Maigsoon sa atong kinabuhi, unsay nahimong babag sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, aron usab mabanhaw ang atong Ginoo diha sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Unsa man ang mga bato nga naa sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon, nga nahimong babag aron si Kristo mapanhaw sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon. Kini ba ang mga bato
sa dili pagpasaylo sa atong isig katawo. Kini ba ang mga bato mga milad nato mga kinaiya? Hinaut-unta nga kining atong mga kasaulugan nga gihimo, labi na gayon kining Domingo, nagpapag-uusap sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Kay aron nga mabanhaw usab ang atong Ginoo sa atong kasing-kasing. Maigsoon, bisan pa og pila kahigayon nato sa ulugon ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Bisan pa og unsa kanindot ang atong kasaulugan, kung dili mapanhaw ang atong Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, walay pulos ang atong pagsaulog sa iyang pagkabanhaw. Unsa man kini kanindot, unsa man nato kini gipreparahan. Busa nindot usab ayo nga atong pamalandungan sa atong kinabuhi. Atong pangutan-on ang tagsa-tagsa nato nga mga kaugalingon sa atong panaw sa kinabuhi, sa atong panaw sa pagtuo sa Dios. Unsa ang nahimong baba aron mabanhaw siya sa atong kasing-kasing. Niining pagsaulog nato sa pagkabanhaw sa atong Ginoo o kining Easter Sunday, nagpahayag kini sa pipila ka mga kamatuoran sa atong pagtuo. Una sa tanan, that we are reconciled with God. Kita nahiuli ngadto sa Amahan, sa atong Dios. Kita napanindot pagbalik ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Tungod sa atong pagsakripisyo, tungod sa atong paghinulsol sa atong mga sala, tungod sa atong pagpangumpisan, atong gidawat ang kapasayloan sa mga sala. Tungod sa gibuhat nga sakripisyo ni Kristo, nga gidawat niya ang kamatayon, bisan ang kamatayon sa krus, kay tungod og anak sa atong kaluwasan. Hinaut-unta nga kini nga grasya nga atong nadawat gikan ni Kristo, ang grasya sa kapasayloan sa sala, mausab ang grasya nga mapaambit nato sa atong isig katawo. Kaysa diha magipasaylo kita sa Ginoo, sa diha nga kita giluwas sa Ginoo, we are also empowered to forgive our brothers and sisters. Kinsa kanato diri karon ang naghambing pa og kaligot-got o kapugod sa iyang isig katawo? Kinsa kanato karon dinhi ang naghambing pa o wala pa makapasaylo sa iyang isig katawo? Mga igsuon, kung hangtod karon wala pa kita makapasaylo sa atong Ginoo ang atong mga kasaulugan, ang atong ihimong mga buluhaton, magpabili nga walay pulos, magpabili nga walay silbi sa atong kinabuhi. Another truth, usa-usab ka kamatuoran nga gipahayag niining atong kasaulugan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, mao nga kita, we are assured that Jesus is indeed our Lord. Nga siya gayon ang atong manluluwas. Nga siya gayon ang anak sa Diyos. When Jesus was doing His public ministry, so many people rejected Him. Wala mituo kaniya. In fact, He was accused of blasphemy because He looked at Himself as equal with God. Pero mao na ang kamatuoran.
Mao ka na ang atong gituuhan isig mga Kristiyano. Dili lamang siya tao, kundi anak sa Dios. O daghan kaayo mga testimonya sa Ebanghelyo na nagpadayag na tinuod gayud nga si Jesus anak sa Dios. Sa dihang annunciation story, ang anghel miingon kang Maria, the child to be born shall be called the Son of the Most High God. Anak siya sa Diyos. Si San Juan may introduce usap kaniya, miingon, here is the Lamb of God. During the transfiguration of Jesus, the Father spoke and said, this is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to Him. Nagpadayag na siya anak sa Diyos. Bisan si Pedro mayon, you are the Christ, the Son of the living God. Bisan galing katong mga inalihan sa mga masasamang espiritu, miila usab nga si Jesus anak sa Diyos. Matod pa nila, what have you to do with us, Jesus, Son of the Most High God? Have you come to destroy us? Giila siya. O ang iyang mga milagro, nagpahayag usab na siya tinuod gayon nga anak sa Dios. Busa kini kasahulugan na atong gihimo karon ang iyang pagkabanhaw usa kadakong milagro nga naghatag usab og testimony that indeed Jesus is of divine origin. Ikatulo, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo nagpahayag usab alang kanato na kita giimbita para sa pagbalik ngadto sa atong kaugalingon nga Galilea. Ang mga apostoles giimbita, giingnan sa ang anghel, lakaw ka mo ngadto sa Galilee, dito ninyo siya makita. Unsa di ay ang Galilee, unsa di ay ang Galilea. Ang Galilea, mausap ang lugar kung diin si Kristo. Iyang nahimamat ang iyang mga tinunan. Dito siya nagpahayag sa mga maayong balita. Misangyaw siya sa maayong balita. Mihimo siya sa lain-lain ng mga milagro nga gisaksihan sa iyang mga tinunan. Buod pasabot ang Galilea naghatag kanila og maayo nga memories sa ilang kinabuhi. Kita mga igsoon, asa o unsa nga paagi usab na encounter nato si Jesus. Nga makaingon usab kita nga mao kini ang akong Galilea, nga akong ginabalik-balikan. Labi na gayon sa panahon nga makasinati kita sa kalisod sa kinabuhi. Aduna kita'y ginabalik-balikan. Adunay mga grasya nga atong ginatanaw, nga atong nadawat sa atong kinabuhi. Abi ninyo mga igsoon, bisan kami, mga pari, moagi usab o krisis sa kinabuhi. Krisis sa bukasyon. Si Father John nagpaambit kanato sa iyahang pamanandong o naghatag siya o example sa iyang kinabuhi, istorya sa iyang kinabuhi. Naagayoy dry moments, naagayoy crisis nga mahita mo. Bisan ako sa akong kaugalingon, aduna usay crisis nga akong naagyan. There was a time in my life na maingon ako, tama na, insakto na, sakit na kaayo, kapoy na kaayo. Kada bitaw ginahatag nimo ang tanan nga makaya nimo, makaalagad ka lamang sa imong isig ka tawo. Pero at the end, ikaw lang gihapon ang i-criticize. At the end, ikaw lang gihapon ang masulod. Sakit kaayo. Busa bisan ako, nakaagi usab ako krisis. Pero unsa nakahatag ka nato og igong puso,
Kung ako mo agi og krisis sa kinabuhi, mubalik ako sa akong kaugalingon nga Galilee. Unsa man kana? Sa akong mga apostolic area sa una, sa ako seminarista pa, ang nakatabang kanako para ma-realize nako sa akong kaugalingon, unsa di ay ako ka-blessed sa Ginoo. Ang mga lolo o mga lola nga mag-abandon sa ilang pamilya. Sila ang nakahatag kanako, nagtabang kanako para ma-realize nako sa akong kaugalingon nga bisan taliwala sa mga kasakit nga akong nagiaagian, blessed di ay gihapon ako sa Ginoo. Busa, kung moabot sa panahon nga ako mubati o kakapoy, mubati o kawalay gana, muadto gayon ako sa lugar kung as adunay, kung diin adunay mga abandon lolo o lola o kaya ngadto sa mga masakiton. Kay sila ang nagapahimangno kanako na blessed ako sa Ginoo. Unsa ang inyong Galilea sa kinabuhi? Unsa ang inyong ginabalik-balikan na nindot kaayo ng mga kasilatian na nakahatag kaninyo og igo nga kusog para makapagpadayon sa panaw sa kinabuhi. Ikaw ba ang pagabanaw sa atong Ginoo Jesucristo nagpadayag, nag-auhag ka nato para makita nato sa atong kaugalingon nga kita di ay makasasala. That we are sinners nga nagkinahanglan o kaluoy, nagkinahanglan o gugma sa Dios, pasaylo sa Dios. Ang pagabanaw sa atong Ginoong Jesucristo nagpadayag usab nga aduna gayoy gingharian sa Dios nga gisaad niya kanato. And that is our ultimate goal or dream in life as Christians. Diri sa kalibutan, daghang kaayo kitang mga pangandoy. Para sa mga estudyante, gusto nila makapagtapos sa ilang pag-eskwela para mahaluna ang ilang kinabuhi, adunay nindot kaayo nga trabaho. Mausap ka na ang pangandoy sa ilang mga gininganan. Kitang tanan gusto nato nga hapsay, gusto nato plaster ang atong kinabuhi. Pero mga igsoon, more than these dreams and ambitions, worldly ambitions we have. Ang pinaka-importante nga ambisyon nato sa kinabuhi, mao nga kitang tanan makasulod ngadto sa kingharian sa Dios. Adunay langit nga gitagana ni Kristo, nga gitagana sa Ginoo alang kanato. Og walay lain, dili kita makasulod ngadto sa kingharian nga iyang isaan kung dili kita muagi ngadto kaniya. Kung wala kitay lawom nga pagtuo sa Ginoo. O kining atong ginabuhat nga mga kasaulugan, ang atong mga gibuhat nga mga buluhaton, dagtimaan kini kung unsa usab kalawom ang atong relasyon o pagtuo ngadto sa Ginoo. Mga igsuon, atong nabantayan usab nga niining kasaulugan sa suhat. Ang ebanghelyo nga atong nadungog, wala man naghisgot bahin sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Tama? Wala kitay nadungog na detalye sa ebanghelyo bahin sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Makaingon kita nga murag nakasentro man ang ebanghelyo sa atong inahan nga si Maria. Kini tungod kay si Maria aduna usay importante kaayong papel sa atong kaluwasan. Busa sa atong pagpadayon sa panaw sa kinabuhi, sa atong pagtuo, padayon usab kita sa pagduol ngadto sa atong inahan. Nga bisan sa mga kapitos kasakit sa kinabuhi, mag-uban siya, nagauban usab siya kanato, nagaampo siya alang kanato. Ipaambit nato ang espiritu sa kalipay, espiritu ni ining kasaulugan sa pagbanhaw sa atong Ginoo ngadto sa atong isikataw.
labi na gayon diha sa atong kaugalingon nga kapamilya o diha sa atong kaugalingon nga komunidad. Himo na ito kini nga intensyon. Himo na ito kini nga pag-ampo sa atong pagpadayon ni ining Santos nga misa. Amen. Palihog manindig.